Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Mayong adlaw, mayong gabi kaninyong tanan diyan. Karon day atong ipadayon ang ikaduhang anib nga atong sugilanon sa panugon. Masinuwat ni Jenerica Bidad. Ang nagsulat sa Estranyo sa Gugma. Ug di ta maglangan no, ato nang sugdan ang part 2 ni atong sugilanon. Panugon. Ug daghang kayong salamat mga ka-DJ, mga ka-listeners inyong pagkanunayong pagpaminaw. Makagusto mo sa akong lawas. Ako karon ang inyong prinsesa. Siya si Wilma, ang mananayaw. Dili na imong madakpan ko nila. Napugos lang ko. Huwag ko'y tuyong nga patiyong siya. Siya si Joel, ang kriminal. Hello guys! Welcome to my vlog, guys! Niana sa bang inyong ate Ella in action! Siya si Ella, ang vlogger. Nganong siya pa man ang akong kimahal. Nga dili man di ay tinud-an ang iyang gugma na ako. Sakit kaayo ang iyang gibuhat. Sakit! Siya si Eric, ang pakyas sa gugma. Silang tanan, gitawag alang sa usa ka panugon, gikan sa usa ka estranyo. Sa mong upat, ang makapanunod sa akong tanang katigayunan. Kung makita ninyo ang karaang sing-sing dinhi sa akong mansyon. Panugon! Ang mga panugon ang labing importanteng kabilin sa usa ka tawo nga haduol na sa kamatayon. Apan, adunay mga panugon nga mahimong prisuhan sa tao nga makadawat ni ini. Panugon! Tagsulat, Jenerica Vidad. Sa direksyon ni Alex Lara o Priscilla Raganas. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Cabiana. Mga tudob ug kasikas, Aldwin Nacorda. Laing mapasigar buhong idalit kaninyo sa RMN Drama. Panugon! Ug karon mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Panugon! Runga ka na ninyo. Agay, uy. Hello, Wilma! Dagan mo ang lingkuranan. Ngano na ang makasasawag? Buiset. Ang lingko na mong tanan. Kaya nagpaingon na din si Don Faustino. Mauna si Don Faustino? Oh, siya. Hello guys, nagmas ka gina siya. Mayong pagabot akong mga manunod. Hello? Nganong nagmask man ka? Mahadlok ka nga, nagdamig sakit. Sa may among isangpit ni mo, Don Faustino lang? Di man ta nagka-paryente. Kaya na importante kunon sa atong koneksyon sa usa-usa. Upasangke nga magmas ko sa inyong atubakan. Ang importante nga makasunod ka mo sa akong katigayunan. Dili ba mo mong kana ang rason nga niya kamo karong upad? Oo, noon. Pwedeng mangutana pa? Ikinahanglan ko ang inyong kahilom karon sama kang Eric. Ay, sorry. Wala ko'y kasulti.
Pamati ka mo og mayo sa akong isulti. Kay dili ko na kinibalikon sa sunod higayon. Hala, no? Hello, Milma. Ay, sorry. Mati na ta, uy. Ano mo pagsapa? Salamat sa kahilom. Aduna ko'y sakit. Huwag ka mong upat ang manununod sa akong katigayunan. Hapan sa dili ko pagkanihatag kaninyo. Aduna ka mo'y mga balaw nga hangay ninyong sundon samtangan niya kamo tinhi sa pilya kurazon. Balaod? Balaod? Balaod. Una, samtang niya kamo tinhi, dili kamo mahimong mo kontak sa tuas sa gawas. Mo sa karon pa lang, isurrender na ang tanan ninyong mga cellphone kang Madam Lily. Pero ako naman ang kinabuhi ang cellphone. May importante kong ipaabot nga tawag. Niya nga ako cellphone, madam. Okay na. Tablat ang tanan. Nagawa na nagkihipos ang akong cellphone. Daoy. Kalaay ba yaoy kung watay cellphone? Ang dili mo surrender siyang cellphone, palayason. Oh, uy, kakuyaw sad ni mo, madam, uy. Buot-buot man ka. Ay mo nagamong mo pauli, Wilma, Joel. Niya nga akong cellphone. Salamat. You're welcome. Handam na ba mo na mamati sa sunod kong isorte? Yes, Andam na. yes. Andam na. Nakakita mo niya ng kinandaduhang urna sa tunga sa sala. Ayaw ka mo paghikap niya ng maong urna. Uy, mga papel ng soda na. May mong papel? Na niya ng mga folder sa suot ang inyong mga masunod. Na diha ang akong last will and testament. Hala, no? Kanusa man na namo makuha, sir? Tubagon ko unya ang maong pangutana ila kung unsay inyong itawag nako. Unsa man? Unsa man? Tahura akong ninyo og amahan. Amahan? Amahan? Uy, hala. Ako okay ko, ana. Kaya magdi ko mahibaw kung kinsa akong amahan. Pero, dili ba pwedeng, daddy na lang, para laisyo ba? Amahan ang gusto ko ngayong itahod nako. Ang dili mo tuman pagawason. Okay, good. Okay, amahan. Ay, joke na tong ako, amahan, ha? Nindot man sad na. Di ba, Jewel? Yes, amahan. Ikaw ang matuman, amahan. Sige. Amahan. Uya, unsa man ang sunod mong balaod? Bitaw, musunod na gud eh. Paghilom ko na mo. Para makasulti siya. Erip, nangisog ka? Bitaw, Nagisog ka rin? sugani mo good. Pamati ka mo.
una ka mo mahibaw sa inyong masunod. Nga naa niya ng folder sa sod sa urna. Kinahanglang may buhaton una ka mo. Unsa may among buhaton, amahan? Hala no. Doon na dahil ni testing, amahan. Guys, mamati na lang ta ni amahan, good. Dili lang ta mo reklamo, uy, kamugid mo. Salamat nga nakasabot ka, ila. Simple lang ang inyong buhaton. Adunay sing-sing nga nawa. Asol nga diamante. Ug mao kini ang inyong pangitaon. Unsa? Ug ang unang makakita sa sing-sing, mao ang unang makaabli niya ng maong urna ug makakuha sa iyang masunod. Kikan kanako. Asol nga diamante? Timaningin niyo. Ang unang makakita sa sing-sing diamante, maong unang makakuha siyang masunod, kikan kanako. Ug adunay bonus nga makuha, kikan nako. Amahan. Asa man na mo ni pangitaon? Amahan. La? Wala mamati si amahan. Ani ba may mangita ini sa sod o sa gawa sa bilya? Gamitan ninyo inyong unang-una. Pagitaan ninyo ang asong na diamante. Sige, muna na ko ninyo. Laoy? Kadako ani Vilya? Asa man ka na to pangitaon ang maong singsing? Ay, mura man tag mangitag dagom sa tunga sa kahumayan ini. Atornay, unsa man gyud? Lawa ba gyud ang singsing o gitaguan lang aron pangitaon? Ha? Dugay Okay. ng panahon nga nawa ang maong singsing. Ha? Ug importante kayo kinialang kang Don Faustino. Busa pangitaa kini ninyo. Uy, Eric, asa man ka? Magsugo na sa kapangitan sa singsing. Magkuyog na lang ta. Joel, kita na sa duha magkuyog sa pagpangita sa maong singsing. Hoy, magbuwag-buwag ta. Aron dali ra itong makitaan. Ay! Sto, Joel! Joel, ay, mahadlo ko nga mangita ang ako ra. Murag, Junay, multo ni Baya. Ayaw gusiki ang oras, Wilma. Dagdagan ang mga gutlo. Ayaw usiki ang matag segundo. Madam Lily, may mo bang tabangan ko ni Madam? Promise, bahinan ti ka sa ako masunod ni amahan. Kinahanglang haguan mo ang imong mapasunod ni Don Faustino, Wilma. Uy, ngano pa mang yung challenge pa man yun ni, uy? Kaayo ba yung buko na lang ng urna? Aram hibaw na ko sa akong madasa amo. Pero, dili man may pahikapon, anak. Kung kining Vilya ang ako masunod, ako dayon ning ibaligya. Unya, magtukod kog dakong club. Mahal kitingali kayo ng asul na diamante, no? Talagsaon ka ng maong butang. Huwag may nakita na kuha na sa YouTube. Pero asa man na to na pangitaon, uy? Eric, unsa di ka, doon na kay sakit? Dili mo kahapit mo tingog. Nya, waso pong makakita ni mo nga may pahiyom ka. Hoy, may mo bagdili ko mo bantayan. Hoy, Eric! Eric, sorry na ba? Hoy, Eric! Hala, gusto ko ninuon siya nga. May komentaryo ko siyang kahilo mo yan. Jesus, hindot na nabi ang i-vlog din, uy. Dala ko makikuyog ni Eric, uy. Magsulo na lang ako pangita sa asol nga diamond. Aray, usa man na? Apple man na? Gilabay kong apple sa naw? Hoy! Kinsa man ka nga magbato na kong bansanas, ha? Pakita na ako!
maabot. Uy, naamagit kay multo ining baya, uy. Ayaw yung taon ko gadlo ka, uy. Ato na lang kus gawas sabay mangita sa singsing, uy. Kadako ba ining baya, uy? Unsaon man mo sa pagpangita singsing ini? Iduaan man tingali mistiguang ini. Kung tinuod nga ganahan siya nga mo pasunod na mo sa iyang katigayunan, iyan ang utang ilahos ug hatag. Di kay hatagan pa minyo pagsuway. Ay, papangitaon kita singsing. Uy, unsa man ning kwarto ha? May hagdanan man paingon sa ubos. Ngit-ngita. Ngit-ngit man paingon sa ubos. Ay, makang switch sa suga ini da. Ano ba? Asa mong switch ini? Ay, gusto. Naman ko'y lighter de. Kinili akong gamiton, be. Gamiton akong hayag. Nana, hayag na. Sumali, hagdanan. Kataas ba yung hagdanan pa ingon sa ubos? Ay, kadangog! Unsa man ang bay na bilto ang bongbong? Nabuwag sis na kong bay. Sa makisud, anak, no? Murag green man ang sud. Ang may mikidlap sa sud sa bay nga bildo. Ang sing-sing na ka, na? Tuan na sad. Mikidlap na sad. Yan ako. Lipultan. Uy. Sa maning dapita. Bahay nga puno sa tanom? May greenhouse di ay si Don Faustino? Eric? Nagsunod lang di ka na ako? Parehas ako na huna. Nga ani sa gawas mangita sa singsing. May nakita ba sa kangabutang nga mikidlap di sa sud? Wa. Eric! Eric, huwag ako, oy! Uy, hala. Kadagkandaing tanong ining bahay nga bildo, eh. Garden man dahin siya nga naas ilahom sa bahay nga bildo. Katagkan sa nagkalinlaing buwak. Okay, kasakit sa kumukton. Akong nadatugan sa pag-slide na ako sa hagdanan. Kangit-ngit sa dining dapito eh. Uy, gusto. Akong lighter. Ayan mo to. Ay, di ara. Nana. Ayak ng palibot. Ano sa maning? Uy. Mga gamit man din sa pagpamanday din. Ang niya sa ilawom sa basement. Kamao di mamanday si Don Faustino? Hey! Hi naman mo! Joel! Eric! Mingaw man din sa sala. Ani na lang ko magsugod sa pagpangita sa singsing din sa sala. Okay. Mangita kog silhig. Akong silhigan kining sala. Eric, murag din magiggikan sa sud sa garden ang mikidlap ganina. Pero, wa tayo nakita. Ay, makit-ang gika na to ang singsing, no? Makit ani kung naaton yung pangitawan. O kitang duha ang magsiksik sa palibot ining maong garden. Sige. Magtinabangay na lang ta. Total, bisan kinsa na ito makakita sa singsing. Mo may makaablis sa urna. O kung maabli ng urna, mabasa na sag api lang among masunod. Diba? Wala yun may madawat nga bonus. Sige.
adto ka ditong dapita magsugod. O kaya ang mga punuan sa mga tanom. Okay, sige. Daoy. Kanindot ba yung i-vlog din, Hello, guys! Welcome to my vlog. Ni anasad ko sa greenhouse. Mao nga greenhouse ni. Kay green man ang mga tanom nga gitanom din, May lami. Kinanglan ako ang unang makakita sa singsing. Kinanglan makuha na ako. Akong masunod. Yung tiguang nga doon, Faustino. Aron makatago na kong lugar. Nga di ko makitaan sa nangitaan ako. Gusto. Kining basement ang tutukan ko mayo. Ganiro na ako ang tanang suok nini sa pagtanaw. Basing ni alang sa basement, mawa ang singsing. Ay, hindi na ako. Ay, kikapoy na ko. Gutom. Hapit na lang gabi O ba na ko mahuman og siksik ang tanang suok ining sala. Makalagot. Ay, makaning singsingan na suksok, uy. Dili ni mo makitaan ang maong sing-sing kung magsigi ka ng pahuay, Wilma. Madam Lily, gibantayan ni mo ang akong lihok? Nakasasala mangita. Natural nga makitaan taka kung adto ko sa kusina. Madam, tagain na lang kog tip, be. Unsaon nga makitaan ang singsing. Sa ako nang giingon, kinahanglang haguan ni mo gunahuna kung hain ka posible bawa ang singsing. Ug nga nung wa manin makiti hangtod karon. Madam, may nangita di ay sa maong singsing sa una? Madam Lely! Sorte lang good, bisag gamay na lang good nga klo, madam, please. Kung ikaw ang mawadan og singsing nga mahalon, asa ka ni mo pwedeng pangitaon? Kuan, kanang sa lugar nga akong agyanan. Hala, uy. Basi na oras sa usas mga kaang ang singsing, no? Nalubong. Kung natag-iya sa singsing, maoy na muna sa pagkatiman nining mga tanong. Posible nga, di ani din hinawa. Ang pangutana, kung kinsa ang tag-is maong singsing. Mangutana tanay Don Faustino. Aw, amahan. Yes! Yes! Kung mahibaw na ta kung kinsa ang tag-is sa singsing nga nawa, aw, sayo na lang natong tunaan, diba? Kung hain ng dapitang mawa. Pero Eric, igutom naman ko, uy. Mamalit na sa villa. Muna tas kusina. Kadaggang pambutang din ilawom sa basement, oy. Posible nga, dinig ito mawa ang singsing. Oh, yun na. Unsam nang nasa ibabaw sa parador? Mga karton man na. Ako inaog ng mga karton, eh. Ay! Ay! Hello, guys! Ni anak ko! Uy! Hello, madam! Ay, sorry naman. Naiwa makauyan sa kong hello, guys. Madam, asa ko malingkod? Unsa ka? Wa kay utok? Anak ka sa lingkuranan mo lingkod. O adto ka sa luyo. Okay. Kana na bang masuko, no? Alkansira ba na? Mabutan og ugat sa liog. Ako ba imong gipasabot? Ha? Kung gihangan ka, di, ikinagsili. Hunong na mo! Ni amos kan-anan. Pagbaton mo respetos pagkaon nga nasa niyong utumangan.
Kaya naman si Eric o si Joel. Diyan ako. Bisan asa naman tamuling ko, no? Tupad ko na mo, Ella. Eric, aritupad na ako, oy. Dili mo bagay si Ella nga magtupad. Well, Eric, lakaw na. Tupad na lang ito ni Wilma kay aran mo gaan ang iyang dughan. Nakalingkod ako. Huwag ayaw na ko mabalhin na, Wilma. Hain si Joel. Uy, hala. Bito. Wa pa Bakit si si Joel, Joel? dili, no? Okay. Uy. Nakuyapan man ko din eh. Unsam tumbog at nga butang nga miigo sa kong Nakuyapan man ko. Kikasakit sa untang eh. Oh. Uy. May anino sa ibabaw sa hagdanan. Oh. Eric! Ikaw nang nasa ibabaw sa hagdanan? Tabangi ko, Bi! Nadatugan ko sa mga butang na natagag sa parador. Eric! Ha? Eric! Ay, kay kasakit sa ko. Uy. Panuway tawa na. Kibiyaan ko. Hain pa man si Joel, oy. Ngawa pa man mabalik. Murag, dili naman sa to siya nangita sa singsing sa sud sa bay. Kung gigutom na mo o mo sa pagkaon. Ayaw nagpaabuta ang uban nga dili mo dumdum sa oras sa tingkaon. May nagpaingon na din sa kusina ay. Naong nagkadugo ang naong! Nga nung nga mong kunyo tabangi, Eric. Oh, Joel? Joel? Uy! Hala! Si Joel na! Naunsa man ka, Joel? Ngano nang hilamos man kag dugo? Ako ning dugo. Natatugan ko sa mga butang gikan sa ibabaw sa parador dito sa basement. Apan wa ko tabangi ni Eric. Dito ko sa gawa sa bayan mangita sa singsing, Joel. Kauban si Ella. Bitaw, ayaw po ka pa masangil niya, Joel, uy. Kami ang nag-ubang si Eric sa pagmangita sa singsing dito sa greenhouse. O dungan ming namalik din sa bay. Ha? Gusto na. Disgrasya ni tabo ni mo, Joel. Sunod ako. Ako ang tambalan ang samad sa imong Pero, ikaw gid ang... Wala gini magbuwag si Eric gikan ganinang hapon, Joel. Usa? Ayaw pa masangil ni Eric. Dali na. Tambalan ko na ng samad sa imong Eric, tinuod yun ka? Ngawa ka mo adto sa basement? Wala gina siya mo adto. Ako ang saksi. Busa ayaw na lang nag-ipamugos, Wilma. Ay napangitag samok. Che! Check ka rin. May pagmukaon ko. Ayaw paglihok. Itay ini eh. Unang gabi pagyan ako din sa Villa. Injured naman ko. Sa sunod, pagmatngon. Laom-laom kinig imong samad sa Ayaw paglangas. Oh. Ako ni tahiyon. Ha? Kamao kang manahi og samad? Uy, ay binuang diha, madama? Matitanos unya ko. Ayaw ka bala ka. Certified nurse ko. Oh. Busa na hibaw ko kung unsaon kining samad mo. Ha? Ay nalagi paglangas. Madam, pila man gyud ta katawo nga niayon ning baya karon. Manunota na ka man. Tungod kay klaro kay na akong nakita nga may tao sa ibabaw sa hagdanan ganina. Nga gituan ako nga si Eric. Sigurado kang tao gini? Oh. Anino gyud sa tao ako nakita nga nagbarog sa ibabaw sa hagdanan. Ug gisiran niyang pultahan. Sa? Buti pa sabot. Dili sa gusto nga may makaibaw nga tokos basement. Imposible na. Oh. Tungod kay gawas ninyo upat. Kami lang si Don Faustino ang niya karon sa bahay. Oh. Usa! Salamat. Ngayon mo kong ginipinsahan ganina.
Kay tinuod man sab nga, kita ang nag-uban sa tibok hapon dito sa garden. Og, do nga na tananood sa bahay. Gawas lang kung milahos ka sa basement. Ha? Tempa, nagduda ka nga. Ako gid ang nakita ni Jewel dito sa basement? Oh, wa man sa dinoon. Kuan. Ay, naambot, uy. Dili na lang nato labdo ng atong os pag-unahon na ng Joel. Maldito ra ba na siya? Lagi. Sige na. Sodag una. Ay, niyanambay ko sa kong kwarto. Sige. Salamat nga nakigoyo ka na akong saka din eh. Higala ta. Mao gyud. Anya, unsa may plano ni mo ugma? Human na tog ukay ang greenhouse. Una ta mo balhin og lain lugar sa pagpangita sa singsing ni Aman. Okay, kalabad kit sa kong ura. Nganong law man kayong kug sa matsa o? Nga, mga libro raman gikan sa ibabaw sa paradong natagak sa kong o? Kalagot sa rin. Oh. Kinsa na? Kinsa na, oy? Nganong di makamutingog? Kung di ka mutingog, hindi ta kaablihan. Bahala kang mabuntagan kag tok-tok diya. Kinsa lagi diya? Oh. Anong di makamutingog? Tubag diya? Usa man ka? Mutilaw ka sa kong kumo, ha? Nang gara niya eh. Usa man ka? Ay! Joel, ay akong suntok ka, ha? Wilma? Ikaw na? Oo, ako. Nansa man ka? Ganun nag-aanda man ka sa imong kumo? May nanuktok. Nga di mo tubag. Ikaw nino. Anong umdahin ka mo tubag na ako? Sa una ni mong pagtuktok na ako? La? Karon pa gani ko nanuktok? Usa? Usa karon? Sure ka? Yes, I'm sure lagi. Nga naman di ay. Awa. Usa may tuyo ni mo? Gilaay ko sa akong kwarto, oy. Nakakuha ko bino sa bar sa may sala. Mag-inom tawel. Okay, dali. Sud. Ay, daoy. Dili pa man ko makatulog. Ay. Kanindot untang i-vlog din hiyo, eh. Ano yun naman kaming kuha ag cellphone, eh. Nag-hello guys, naunta ko karon. Giuhaw na hinuon ko na. Gusto. Manaog ko. Maado ko sa kusinas ubos. Magkuha ko sa kabutilyang tubig. Uy. Katugdaw dinis gawas sa kwarto, uy. Kagniop sa dinis labi, uy. Oh. Uy. Pundir mo lagi din ako sa kasuga. Magdalip ko, bi. Uy, wow! Niya may cookie syrup. Pwede ka tingali ko mukhaon ini kay. Usago ko sumusunod ining baya. Kuha anak ko, bi. Kalami sa cookies, uy. Basta lang kabutil yung tubig na kung doon sa kwarto. Okay. Aray! Unsa ba? Oh. Mansanas na sab? Gilabay na si kog mansanas? Hoy! Kinsa mo gitang manglabay na kog mansanas, ha? Kinsa ka? Ayaw ko kumijahi, ha? Wa ko mahimutan ang labay-labay na magmansanas akong o. Mabukol gani ko
tubig, ha? Naya, ninong, ano pa ingon ako din eh. Oh. Ayaw pagduol, ha? Ayaw, gyud! Ella, Oh. Ay! Madam Lily! Ikaw din na! tag-unsa na mo sa kadin sa kusina. Lawom na kayong gabi. Kuan, giuhaw magud ko, madam. Unya, ni kuha ko ga tubig. O sa kabutilyang tubig. Unya, nagkuha si Pug cookies, madam. Unya, may milabay na kong bansanas. Nga pa magaling mansanas, oh. Lakaw na. Saka na og balik sa imong kwarto. Pagdali. Ha? Madam, may gikadlo ka na Saka na sa imong kwarto! Oh. Saka na! Oo, madam. Hinawad sa matos, Madam Lily. Kalit mo lang kasuko. Mabalik ako sa akong kwarto, eh. Magdali ko. Okay. Imo na sa tagay, well. Kusuga rin mo inom. Mao ni akong trabaho. Mo inom og daghan anong dako kog agi sa club nga akong gitrabahuan. Ha? Nakasaklab magtrabaho? Yes, dancer ko. Uy. Gusto ka nga makakita og sample sa akong sayaw? Ha, Joel? Kuan. Sayawan ti ka. Ay, pero sayang lang. May music. Sayaw na lang ka. Unya, kanta sag ka. Oh, sige. Okay. La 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 la. Ay, salamat. Nianagig ko sa akong kwarto. Hiyawan akong Madam Lily. Uy, sigam ni kini siyang mata kung masuko. Unya, usabot kalain niyang naho kay may sunog pag gitang aping. Matuog na lang tingali ko, eh. Hindi akong tubiga ka. Ikay nakaingon da nga. Ginervyos ko karang biuna, ha? Pero, kaysa magkit kang milapay na akong mansanas, ha? O ganong, mura man og nagpanik sa Madam Lily pag sulti na ko niya. Ganina na ka nagpaabot ako din sa gawa sa greenhouse. Oh, di ka. Nawa magot ka pag umans pamahaw. May gisusi lang ko. Dali na, manood na ta sa greenhouse. Ayaw na. Unsa man, time pa. May problema ka, Ella? Ko alam, uwa kay nahibudngan sud sa villa. Nahibudngan? Uwa man. Nga naman dahi. Doon na kay nahibudngan? Doon na. Unsa man? Kaduha ng good kahigayon nga may milabay na kong bansanas akong Unsa? Kinsa man sa nilabay na mo bansanas? Kana mo iwa na ko mahibaw, eh. Wa mo ko makakita kung kinsa siya. Kay mukalit malaghagtok sa kung Unya, wa ko'y makita sa palibot nga tao. Oh, basin si Wilma ang nagbinuang nimo. Kontra ra ba mo? Pero dili sa tingali siya magtago-tago lang. Uy, aron labayon kong bansanas. Ba, pinabayhan na. Gusto sa ka. Pero kinsa magka sa imong pagduda? Ambot, pero nagtuo kong dili usan niyong tulong milabay na ko. Lain eh. Og nakailain Madam Lily. Unsa? Time pa. Ngano na kasiguro magkaana? Gabi eh, nabdan ko niya nga nangita sa tao nga naglabay na kong bansanas. O pagkahibaw niya bahin ini, muna ba siya nagpanik o iya kong gipadalig sa kastaas? Unsa? Mauna ang nahitabo? Oo. O klaro kayong nakaila siya ini. Pero di lang siya gusto nga akong mailahan. Ella, husto na ta na, okay? Husto na. Dali na. Mangita na ta sa singsing. Gusto ka. Kinahanglan nga ato na ning makitaan. Aron mahatag na ni amahan ang atong nasunod. Kalabad kit sa ko. Nagmahay nung ko da. Nganong minom ko gabi eh. May samad pam ko so. Naghubog pag ko. Pitaw eh. Kumusta naman ang samad si mga Joel? Madam, Sa sunod, kung magkuha ka mong vino sa bar, unya maghubog-hubog mo, isumbong tamo ni Don Faustino. Ang mga masinupakon, angay lang isumbong sa kong agaw. ayaw lang, madam. Ayaw. Kuan, di man to na ko sa madam. Si Wilma man nagkuhag mainom. Pero may inom kasad, buot ipasabot nga kamong duha ang nakasa. Pasaylo alang mi, Madam Lily.
Di na gito mausab. Mas maayo. Madam, hain man day si si amahan. Anong di man siya mudungan na mugkaon? Di may pamati niya siyang lawas. Adto rin siya mukaon siyang kwarto. Naglain ang lawas tiguang. Mahinta kung mamatay na siya aron mabuak na namo kanang orna nga gibutangan sa among mga masunod niya. Wa gid ni sa greenhouse ang singsing. Buti pasabot nga adto tas kawa sa greenhouse mangita ini. Eric, gimingaw na ko sa kong mama. Kung gimingaw ka, kinahanglang makita na nato ang singsing nga gipapangita nato. Pero aso man na ginantaw ni pangitaon. O atay clue ko na asa ni. Basta na kay kasasingot. Mayat tingali nga mag-ilis ka, Ella. Nayo pa. Sige, ikaw lang ako ni padayon sa pagpangita sa singsing. Samukit ka ng singsing nga magtago, Siksikon gid ako ning tanang butang din sa basement. Basin niya ara dinhi ang singsing. Kaning dapita be. Joel? Huy! Anong nanaog man ka dito sa basement? Laay kay mangita, oy. Kunwa ko'y kasulti-sulti. Ipangitag lang lugar do nga kapangitaan ni mo singsing, oy. Joel pa. Well, may nahuna-hunaan ko. Ha? Unsa man na? Unsa ka ha? Kung ato lang bukon ang urna. Aron makuha na nato ang last will and testament ni Don Faustino. Unsa? Kapit kay pangita sa singsing, oy. Mura naman tao gibinuangan lang sa tiguang. Gusto ka. Kapoy na to pangita ng singsing, oy. Ang urna na lang ang atong tanahon kung unsaon sa pag-abli ini nga di mailan. Yes. Sige, lakaw na. Atos taas pangita singsing. Aron di sila magduda sa atong mga lihok. Ha? Okay. Sige. Gusto da. Gusto si Wilma. Nganong di nam lang mimulaktod nga asa urna ang butang nga amugyani. Ang kasulatan sa among masunod. Kabog na sa tubig sa shower, uy. Magalit kong ilis. Ano makabalik ko pangita sa singsing. Uy. Hala, hain man ang usan ako kabag sa sinina. Wa na madalis kilid sa kama. Wakit ini. Tuwar ba dito nga akong ilisan tanan? Hada, uy. Ako magitong nadaw din sa kwarto. Nanuwa naman din eh. Basi na susod sa aparador. Uy. Ni ato din akong bag. Uy. May mga karaan naging sinina dinis babae. Grabe sa kahilig uglis ang tag-iyan ni mga sinina, Sa ato pa. Babae di ang unang nag-ukupar ining kwarto, ha? Kadagan ining mga sinina, Pero, may mga binagong style na sabdiri sa pikas. Uy. Unsa man ang frame sa sud ining aparador? Uy, hala. Gwapang babae kini niya sa picture. Smiling kaayo siya. Nga nagpa-picture. Kinsa makaning bayhana? May ninuktok. Kinsa bay? Gipatawag mo ni Don Faustino siyang kwarto. Aha? Pagdaligilis. Yes, madam. Nagunsa mo ta din sa labi sa gawa sa kwarto ni Amahan. May mitingan sa tingali. Uy,
Na, manood na lang ta. Nagpaybaw ng daan si Madam Lily. Nga way musuod ko dili ta kumpletong upat. Busa atong huwaton sa ela. Ha, nagpadugang sa pusta sa ding usada. Kakalit ba yung meeting, oy? No, good. Oh, nanay. Pagdali na. Yes, madam. Nagsunod ka nimo. Abi na kung pirmi kang mag-una, girl. Nauwahi man lagi ka karon. Nagpatagad ka. Gusto na! Huwag mag-away sa tubangan ni Don Faustino, ha? Dali na, maroon ta. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning sugilanon. Panugon! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Alex Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Dalit sa RMN Drama.